Gikanselar sa PAGCOR ang gi-issue nilang accreditation sa 7 ka mga negosyo sa Mandaue City. Ang report ni Nico Sereno. Gipahibaw sa PAGCOR ang Mandaue City LGU bahin sa kanselasyon sa accreditation nga ilang gi-issue. Batok sa 7 ka mga negosyo nga nag-operate sa Mandaue City nga gibawian sa ilang gaming license. Wala hinummo detalye ang PAGCOR sa hinungdan niini apan may abiso sila sa LGU aron mabuhatan sab sa hustong aksyon. Naglakip sa mga negosyong apektado ang nag-engage sa e-casino o sports betting o customer relations provider. Una na hinuong naka-inspeksyon sa maong mga establishmento ang taga-Business Permit and Licensing Office kun BPLO sa Dakbayan. Apan nasutang sirado na kini o wala na gyud nag-operate. These were identified na mo earlier through our inspection nga wala nag-operation. So kaning what we will do is in our system is to fully cancel na ang ilahang permits. Matod ni Malate, usubay pahinuon kini sa proseso ug abisuhan o suwatandaan ang maong mga kumpanya. This is in line sa katong directive sa atong presidente ngadto sa PAGCOR to close down all POG operations in the entire Philippines by the end of this year. So sa ato kuha na ta na kung mahulog na ta nga cleared na ta in terms of kaning those that originally had PAGCOR licenses. So karon cancelled na siya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.